Ari mga K5, nakahinomdom ba kamo nga ni Adtong Julio Jess adunay gipublish ang K5 News FM Bayawan nga usa ka panawagan nga adunay usa ka mananagat nga taga Bayawan City ang nawala atol sa pagpanagat dito sa Tawi-Tawi sa isla sa Mindanao atol sa kasagsagan sa bagyong Inday. Apan kagahapong adlaw luwas kini nga nakauli nganhi sa dakbayan sa Bayawan nga nakit-an sa iyahang kaubang mananagat dito na dapita sa may Palawan Island. Ania ang report. Relax anay, mag-DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Luwas nga nakauli sa iyahang pamilya ang usa ka mananagat nga gikatahong nawala sulod sa 8 ka adlaw samtang nagpanagat sa kadagatan sa Mindanao kaniadtong Hulyo 1. Giila ang maong mananagat nga si Joramir Razonable, 39 anyos, minyo og lumulupyo sa sitio Cambulo, Barangay Banga, Bayawan City, Negros Oriental. Sa eksklusibong pakighinabi sa K5 News FM Bayawan, gipaambit ni Razonable ang iyang makalilisa nga kasinatian sukad sa iyang pagbiya sa Bayawan aron managat. Matud niya, nibiya sila sa Bayawan kaniadtong Hulyo 1 sakay sa pamasol nga kanter nga giingong Eldebeth Fishing. Apan samtang anaa sila sa lawod, nakadawat sila og balita bahin sa pagsulod sa Super Typhoon Inday sa nasod. Tungod niini, nakadesisyon ang kapitan nga motago sa Tahaw Island sa Tawi-Tawi aron makalikay sa peligro. Samtang nagpatimaw sa bagyo sa maong isla, may desisyon una nga manaog kadyot gikan sa kanter og musakay silang tagsa-tagsa ka mga pakura aron managat og ilang masud-an. So nga nito, morning, after magkuan, mga pe, sabot namin sa mga kauban nga nangyatawag sa maog mamaldang sa Bahura. Nang magbayas-bayas rami ang kurit, namin madala cellphone para namutawag na mo og GPS. Nya kay pagkaabtan na og mga hapit na alas 8, banta na kung gutom na. Musaka na og pambot kay mamahaw. Pagpaandar ako sa akong makinausab, di naman mo andar. Sa kung saon ako makauban anak na. Kauban ni Razonable ang iyang unom kapakura nga nagbiyahe paingon sa nagkalain-laing direksyon. Apan kalit nga naguba ang makina sa pakura ni Razonable. Bisan unsaon niya pagpaandar niini, na perwisyo kini hangtod nga hinay-hinay na siyang gipalid sa kusog nga hangin ug sulog palayo sa ilang nahimutangan. Sukad kaniadtong higayuna, wala na siya nakabalik pa sa ilang mother boat. Sulod sa 8 ka adlaw nga paglutaw-lutaw taliwala sa paghuro sa Super Typhoon Inday sa tunga sa kadagatan, gihimo ni Razonable ang tanan aron makasugakod. Aron lang adunay masulod sa iyang tiyan, iyang gikaon ang binuro nga isda nga gilain unta nga paon sa pagpanagat. Sa mas grabe pa, tungod sa kawadon sa limpyong tubig imnonon, tubig dagat ang iyang giinom sulod sa pipila ka adlaw aron lang dili makutuyan og magpabilin nga buhi. Lanton ako sa palibot, wala na makita nga wala ko makita isla. Wala na, puro na dagat. Puro na dagat. Lanton ako sa palibot, wala na magipambot. Walay pambot, walay yung nga pakura. So nakahukom ko nga hiktan ako akong lawas, dagko na magbalod. Hiktan ako akong lawas og pisi. Ang tubig na kong agamay bilin nasa usa ka 1.5 ana kada ganon. Ang hiktag nylon. Di pamputol-putol ako nylon og gihikot. Din ang kutsilyo gihiktan po na ako. Ang balunan nga gisudlan ako sa akong paon nga binuro, gihiktan po na ako. Para in kaso og makulob ko ang mga pahawin ako gipangtusok na kong pisi. In kaso og makulob ako ang gisakyan, naratanan ako magamit gana ako in kaso og sa emergency hay. Ito pagka-gabi ni dagko magid ang balod. Pagka pizza 11 dagko ang balod sa gabi. Kung ideya nako ni sakay ko diri sa gilid sa tarik. Dayon gibuta ang tulon ako pamato nga dagko nga katagason. Ang gipabitay dito sa katig kay para inog labay sa balod, dili gi ko malabay gud totally. Magpabilin nagapong ko pero wala gi tulog ka gabi. Sige ra kung kupot sa kontarik nga pag-ana sa balod permanente ra gapon ko. Og malabay ko naara ko basic gahi ko tapos mong lawas. Before ko nangita sir sa pambot sa tapos ang mga tao naapod sa babaw, tanaw. Ya. Pag ingon ana na oras na naabot na akong gibulong na wala gyud, motong nagdesisyon lang ko na dili pwede na ang pambot ra mangita. Amotong nagsugo kog tulo ka pakura pod
na ato bahinon ang ato pangita. Diri mo mangita na side kay basig ipalit sa hangin na diri ko mo kay pambot diri ra ko sa sulugan kay mas binta man ang pambot kay dako-dako man dito ko na area. Una pag abot ana tuyok ko na ang tibok adlaw na mga alas 12 na ko sa gabi na human og pangita nya dili po ko makaano kay naam ko'y tulo ka tawo nagisugo pa pangita pero ako giingnan na og di niyo makaya ang balod ingalan isip-tip pud ninyo yung kagalingon ayaw ra ginyo pugsa mutong nibalik ko sa pulo kay naam ko'y tulo ka tawo na bilin pero nagsabot mi na diya mi mag-abot mo lang pisin ko na ato gining anon kay kauban nya kinabuhi biya sa tawo subog kayo. Kaniadtong Hulyo 19, samtang naglutaw-lutaw sa gilayong gimnabanag sa 60 milya gikan sa Puerto Princesa, Palawan. Nasugapaan siya og giluwas sa usa ka pakura nga gipanag-iyahan sa Climilusa Sands Fishing. Ang kining kuan, ning gitarget man ko na siya nga pambot kay pagka kanang ikawalo na ko kadlaw sa gabi nakitaan man ako sa layo nga maklaro naman ko yung pambot sa layo nga gabanaag kanang gapasuga nga magpasuga mi. Pero ang pangagpas gana ko ato barko ra gyud. Ito kapilan naman ko makasuga mag-og barko nga magpasuga dito sa mga private area nga mga kapsol sa payaw. Dayon pag tunga sa gabi banta na ko nga hayag na gid kaayo pero wala gyapon ko gato nga pambot gyud kay wala pa man ako nakita nga kanang magpasuga nga duha gid ka linya halay sa suga. Pagkakadlaw nito na ako nakitaan kini kusog-kusog ko na hangin ingon ani ini kusog akong anod layag man ko. Pagkakita na ko nga duha gid kabo duha ka hiwa sa suga duha ka bahin. Luhod ko dako pa ko pasalamat sa Ginoo nga kini salamat Ginoo tabangi ko nimo duha man pambot na gini mao na gito gid wala ko katulog. Asa na nga area, sir? Dire na parte sa kuan babaw sa Cavili o Cagayan-Silio. So, mostly, probably part of Palawan Island na. Oh, 60 miles na ang Palawan. Oh. Doon na dito. Dito. So, nakaila ra po sila nimo, sir? Okay, taga Bayawan na po. Nangutaan ako pero wala na loyan, medyo loyan lagi ko. Oo. Yeah. Doon lang mas pambot mga dire dagway o kanang daplin. Nakitaan man ko nila kay naamay nang awil og nukos diya sa unahan. Giadto ko niya. Ana siya nga bay, tunan ako bay, may buntag bay. Ako nangamay ko, pero akong kamot na murag lugos na ana ako bay, may buntag bay. Nangutan ako siya, ako taga-asa mabay. Taga-Bayawan ko. Taga-Bayawan po ko, ako matong nawala sa taha. Ya hasta po rin sila kabalo po dahil nga ako tong nawala kay nakakita kabalitaan po sila sa Cagayan-Silio, naampo naran po yung signal dito. Amo tong iya day magigoy sa ila pambot pag atiman ko nila pag-ayo dito. So, Dali siyang gitabangan sa maong grupo o gidala sa luwas nga dapit hangtod nga nakabalik sa dakbayan sa Bayuhan kaniadtong Lunes, Hulyo 20. Nakahilak dito sa kalipay kay dako kayong nga 1 week base nga wala nara sa tubig na nabalaan na mo galuto-luto ro sa tubig na, ginaano ro sa balod na dayon ang ginakaon binuro lang na igo ra siya mainom sa dagat. Oro to lipay kayo syempre lipay kayo hilak ana kay dako kay salamat sa Ginoo nga gitagaan pag siya pangduwa nga kinabuhi. Lipay kayo, Sir. Pwerte naman lipay pagkabalo sa kumbanan na buhira si Jora May. Buhira na kay nari nakasagop sa iya. Pwerte na ako lipay. Dagan ko dayon dire. Nabuhira gid na siya. Pwerte na ako lipay pagkita na ako sa iya gahapon. Sa pagkakaron, ana sa maayong kahimtang si Jorami Rasunable o kauban na ang iyang pamilya kinsa nagpasalamat og dako sa kahitasan sa iyahang milagrong pagkaluwas nga giisip na niyang ikaduhang kinabuhi. sa kalisod sa kinabuhi sa matag Pilipino mga ka-K5, ania ang usa ka amahan mga suking tigpaminaw ang padayon sa pagpanginabuhi bisag anaa pa sa peligro mahimutang ilahang kinabuhi bisan diha sa usa ka bagyo o salawod nga sila managat aron lamang adunay ma-provide nga mga kinahanglan sa pamilya. Balita gikan dinhi sa gawas kauban si ka-K5 Randy Coronel ug ka-K5 Anthony Rulian. Kini ang inyong tigbalita ka-K5 Dondi Glodovi para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM.
Ang D3 Bio himo sang extra virgin coconut oil nga gin-updan sang vitamin D3. Sa D3 Bio, dasig ka mag-ayo.